nagsugat si Maria o si isa iyang kasugat Jesus. Kamo kay ginikanan nga naamoy anak nga mabanhaw, malipay mo dili? Ayaw kay naa giningong malipay. Pero nabi ay mga ginikanan nga magsigig panunglos mga anak, no? May ratag, matay na lang mo. Kaysa magbuhi ko ninyo mga tapulana mo. Ano? Si Kristo maoy pinaka buutan nga anak, pinakabalaan nga tao. Unya ang mga tao nga magtan-aw og inahan nga dunay anak ingon ani, makaingon gyud bulahan gyud kaayo kang inahana ka. Mao na sa diri sa atong ebanghelyo nakaingon gyud ang mga tao pagkabulahan sa imong inahan. Pagkabulahan sa nagmabdos nimo og nagpasuso og nagpadako nimo. Pagkabulahan. Nako bitang mama sa una, anhing mama bali may angga ato, Valeriana man to siya. Pag human ginakog orden pagkapari, pag kuana ba kanang ngadto resepsyon nya hangtod kanta misa, wa biya gid taon mi kayo mailhi dito sa amo, mura ra man wa man gid na siya mailhi sad. Ingon din siya pag ulis amo, sus daghana gyos ning duol nako, gasigi og lamano kuno imong pagkabulahan nimo nga nakaanak na gyud kag pari. Dako na kay nig kolekta ron. Ya, kamo makapalit na gid mo anig bag-ong balay. Sa diwa ingon ana. Di bulahan ba bisag kamo. Alabi na karon dinis atong parokya karong pizza 19. Nasa tay pari dinhi. Tagalataban anak ni ning anak ni mama Pat Charles Brenda di ay Brenda Quison yang papa sa tuwing na Eduardo nawa si niabaron sila ni Simba pwede na sila mga matay sunang ka kanindot ana makaproduce kag pare kamo inyong anak parionon o impernohonon. Sige lang doa sa computer pero ambot ka sa say pare nga na-addict sa computer sa ambot lang ka pero nindot na kay na achievement. Pero mga igsoon, si Kristo isip Ginoo ug manluluwas ang iyang tubag sa mga tao nga nagsigig ingon nindot kay imong inahan, bulahan kay imong inahan. Ang tubag ni Kristo sa tiyang ingon diri apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mao din ay iyang pinaka-sentro nga mensahe. Wa mo maingon si Kristo nga ang akong inahan dili bulahan, pero mas bulahan ang maminaw ug magtuman sa pulong sa Ginoo. Kinsa man gyud naka-perfect og paminaw nya perfect sad nga pagtuman sa pulong sa Ginoo. Kay bawo mo kinsa? Kinsa man si Kusga. Ang iyang inahan, ang mahal nga birhen. Ngano man, tungod kay ang prinsipyo aning bayhana, matuman unta dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Maunay iyang kanunay isultis Ginoo, dili kay magsigig ingon matuman unta ang akong pulong. Sa nagprosesyon bitaw ta, atong Biyernes Santo, nya ni sugod nagbuhabo, ningon na ko sa Ginoo in town namatay na rabaka unya gahigda na ka nagasunod bangkos kang santo entero wala ba nay atop ng imong kuan diha higdaan patuangan ning uwan kay mabasa gyud ka diha mubunok bitaw hinuog perting kusog nakaingon ko sa Ginoo unsa man ka Lord wa magakabati ingon Ginoo ako bitay patay nya makabati na noon ko nimo matay naman gani ko, kabati na noon ko. Nya mo to nga
Pati ginatong basa. Oh, basa gyud as in, di ba? Oh, anak, wa gyud ko paminawas Ginoo. Ako na lang gisulti pag kusog na gisuhan, niingon ko, Lord, matuman ang imong kabubuton. Isa, kana ba? Lakaw dag tinarong. Nako ngano man di ay. Mura ba giingnan ko sa Ginoo, ngano man di ay og mag-uwan, di mo kalakaw. Nako kalakaw oh. Prosesyon man ni lakaw diha sa gauwan. Minaw ko na ko pag-abot ito dapit unhasambag ang mga tiil bas mga naglakaw ba. Hasta akong tiil gapalak-palak sa tubig. Plak, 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 plak. Hasta ang tubig sa akong tiil magburak-burak ko din igyatat. Nako kani Lord, kagod yung labasan ni Lord. Ang Ginoo bahalag kaguran ka basta matuman akong kabubuton. Mao gito abot kini re. Uy karon porting preparar na to diha sa drama-drama diha sa kuanoy gawas. Butang sa mga lingkuranan, panglimpyo gyud anap, bunok bitang oy nahinay bitang uwan aning ampo na pud ko dire. Ginoo in town patuangan ni kay aning patuangan ni kay nihinay manog bahay. Naratol. Ito Brad Titing atong abli ba na dihang kat lang sa taabli ba na diha babaw o adjust si pahinay gamay Brad nara de Brad Titing de ay lang nagbiyahe de Brad para di ka maimpirno. Nakantosan mo feedback pa to dito ya karisa dirisan na sige mo na suginig jutay be. Muna mga igsuon nga ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo mas importante di ay. Atong pag-uwan karon, sige sa kog hangyo sa Ginoo Lord. Nagkuan ra ba? Perti ra bang preparar ani gid nila? Nya magunsa na lang ni rog mukusog ni rong uwan. Uy, pag tan-aw nako sa gasigi na og sugod na didto ang atong pasundayag ang mga tao mura ra man sa guway uwan. Nako na, maora man din na. Sige Lord, pauwan nila na sila. Total, og mahilanta na, misahan lang sa nato, pananglitan. Matiwas, kaya nga naman din mahilantan, total, naminaw sa mong pulong sa Ginoo. Mga pulong dito sa Ginoo ang gilitok dito. O di, bulahan. O, na siya. Doon ay panahon mga igsoon nga sa pagtuman na to sa pulong sa Ginoo, makahangyo ta, Lord, ay lasad kayo, grabe ha, lisod man sad kayo nistanan. Pero ang gusto Diyos Ginoo, why daghang question, tuman na lang yun. Muna dinhi sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo dinhi nga, sa tiyang giingon, kay nabanhaw naman tao ba ni Kristo, ayaw na mo pagsigig hunahunaan ni mga butang sa kalibutan. Hunahunaan na ninyo ang mga butang langit nun. Kanang inyong balay, tuan na sa langit. Tuan na? Ayaw na naghunahunaan. Kanang imong kwarta, tuwa pa nas langit. Ayaw na naghunahunaa. Kanang imong mga sinina, mga alahas, tuwa pa nas langit. Wa na dito, ayaw na naghunahunaa. Ang sao mo na nimo, i-donate na nga ni. Kanang balay, ibaligya, ang halin, ipalit og slat. Sige pamantarog baligya og slat. Ang atong sus BF, ato pang ipadayon hangtod karong adlawa. Ako lang niya mong i-update inig ka Merkulis siguro o pilagi atong halin. Pero nahalin-halina na gidta, mao na itong gigamit atong pista o karon kani nga selebrasyon. Ay daghan man tag mga naamagin na ang kwarta, no? Unya, ang ato sang Paras Project, o dako pa kayo na daghan pa kayo tagbaligya, 52,000 pa man ito ka slots ang kuwang. Ana, og mo palit mo ani, ana na siya. Ay na mo pagsigunahuna, unsay akong kanon, unsay akong ipa-eskwela sa kubang anak, ayaw na nauna-una ang una-una ang langit. Gikaron, nauna ako no. Lingian na imong tupad. Ingna, so nahuna nimo kining pagsimba nimo ron makapalangit ni. Ingna imong paminaw kining pagsimba makapalangit ni. Labi na nga nauwanan ka karon. Kay daghan kay nato inigsimba wa maghuna-huna nga makapalangit ni. Unsa may ginahuna?
basig kaluy-an kos Ginoo maayo kos akong sakit, basig kaluy-an kos Ginoo makalampos kog eskwela, basig kaluy-an kos Ginoo maka-abroad ko, basig kaluy-an kos Ginoo makauyab nang takon ining istira karon kay aksyon na ba kog lapas. Sa panang ubang ingon basig kaluy-an kos Ginoo nga mohonong na intaw nig pangabit ning akong asawa. Nga maroy mga asawa sad nga sig pangabit. Kaluy-an kos Ginoo nga di na unta magsigig libak nako ning akong ugangan. Di na ra hapit kalakaw nya libakira lang yapon kaayo. Mao nay ato pirming pabor nato. Mura bag ang atong gibuhat nga binuotan ang atong pangandoy tagaan tag pabor sa Ginoo. Pagkanindot unta mo ingon ta ni simba ko kay maminaw kog unsay isugo sa Ginoo nako karon. Ug unsa may sugo sa Ginoo nato karon. Matud pas unang pagbasa, kami mga saksi sa nabanhaw nga Ginoo. Mikaon mi uban niya paghuman niyag kabanhaw. Mangaon man to sila. Nya karon kay mangaon man sa tadinhi. Inighuman ron aning yaw-yaw nako dire karong taod-taod manghatag naman sa tagpagkaon. Di ni kaon nakakuyog sa Ginoo. Nituok ana nga Ginoo nang imong gikaon o dili? Kinsay mo tuo taas ang kamot? Anong kapanagana mo diha? Ang akong pangutana ba kana rong inig pangalawat, motuo ba mo nga ang Ginoo gid na atong gikalawat dili? Tasa kamot sa motuo. Kana, Happy Easter. Dinhi nining kalibutana. Tasa kamot. Wa pa kumingon ha nga mo trabaho, tuo lang usa. Tuo. Ana way klaro mo eh. Natanawa mo na hinungdan nga inighuman atong kaon. Amin. O, amin ta dinhi inighungit pero inigtalikod kay mulakaw na ighumas misa. Inigingos pari dad-a ang kalinaw o gugma ni Kristo wa na ta magdaangad to. Libak to the max na. Kinsa magi kandidato ni mo karon. Sila may hatag ato. Siya animal kaning leader na ko wang kutugai. Ana, maura na atong gustong hisgutan unsa maroy maayong negosyo, unsa may makakwarta nato karon, unsa may pa-beauty karon, unsay bag-ong patina sa buhok, unsay style karon sa mga sinuluban. Ganahan kita maghisgot ana. Pero wa na ta mo paambit sa gugma, kalinaw o kinabuhi ni Kristo. Nalimot na ta nga kita di ay mao'y Kristo, manluluwas, magsasangyaw, ngadto sa uban. In short, mga saksi sa kabanhawan. Saksi. Witness of Easter, of resurrection. Katapusang lingi. Na gusto ko mahimo kang Kristo sa akong kinabuhi. Sige na. Ang imong tupad ba, lingi niya na siya, gusto ko mahimo kang Kristo sa akong kinabuhi. Niya mo, tubag mo na siya. Unsaon man, ay napaningil sa utang ha. Nya og ikaw anak ka iglingi nimo sa imong papa or mama ing na dayon ingon na imong papa mao ba nya unsa may akong buhaton nya ay na pangasaba ha ana okay nya mulingi sa gas imong bana gusto ko mahimo kang Kristo sa akong kinabuhi
Awa na, tiksa na to nimong kabit. Day, Happy Easter. Padong na diha si Kristo. May mong ginahimong kabit. Oh, sa padong si Kristo dili. Ana, igabot ito sa bana, smiling ka ng bana, isa ni Tix, mang imong asawa nga, padung na kuno diri sa Kristo, kisa mayang gipasabot, maingon din ang iyang imong bana, ako dahi, kay wali mo ng Pedersiano nga, ni kalawat man ko dito, niya, kami naman kuno si Kristo, niya, maingon sa asawa niya, ako, anti-Kristo. Niya, maingon din imong bana, na, halita na, yawa-yawa sa ta. Oy, ayaw, ana, di na na mao na siya supak sa atong pagtuo. Mao na ang gibuhat karon sa kalibutan. Sigig simba, pero ang kinabuhi, wa mo haom sa gisimba. Siging kaon sa Ginoo, wa mo haom sa iyang gikaon. Ug mao na hinungdan, ang iya sang kasing-kasing, og hunahuna, way kalipay, way kalinaw, way katagbawan. Nga naman, pirming patay, pirming kuwang, pirming way ayo. Inig kabanhaw, maayo na gyud ang tanan. So, hinaut unta, kitang tanan, mahimong mga Easter people. Maka-experience unta ta ni adtong Alleluia, Alleluia, the Lord is risen. Maka-experience unta ta sa dako nga kalipay, sa dako nga kalipay nga nasinati ni Maria sa dihang nakita niyang iyang anak nga midaog batok sa kamatayon, nga giabli ang lubnganan, giligid na ang bato nga nag-ali sa lubnganan. Kita karon daghan kaayo nga gidatugan pagbato, nagsigig pasan anang bugat kaayong mga palasunon, mga pagbati, na stress na in town, na pay uban nagdepresyon na in town, no? Di na gani katog, magsigig pa-check ups doktor, why findings, pero galisod o ginhawa. Nga naman, bugat, bato na. Ipanghatag na ay ibaw man ko ang nakapabato diya, kana ramang yung imong sige hunahunaan ang mga butang sa kalibutan. Asa nakaturon akong bana, asa nakaturon, baka turon magbinuang, ay napagunahuna na. Magbinuang na siya, impyerno. Ikaw, higugmaan na siya, aron malangit ka. Ana. Kakita nimong naikabit, nangandoy ko nga ang imong kabit, malangit sa unta, kuyog tang tulo dito. Gusto ko, mabanhaw ka, og ang imong kabit. Sos, kana imong bana, malipayon kay nastanan, dahil magbanhaw na tayo, naon na niya yung kabit. Kanang imong anak nga sige barkada, ingna dong gusto ko kamo ug ang imong mga barkada malangita. Ana, unsaon man ma? Yan, sunda lang ang sugo sa Ginoo. Ay napagsigyaw-yaw, ay napagsigkasaba. Ni ako sad isipari, gusto ko malangit mong tanan. Ibaw mo kung saon? Unsaon? Kana mo. Bright yung mga children da. Sige, palit na mo slat ha. Anindog ta.